Batunan ang kahilom ug magpabilin sa pagtindog. Si Kristo ang ating
Si Kristo ang atong kahayag. Si Kristo ang atong kahayag. Paglipay ka mga gahong na langit mo, pag-awit ka mga anghel sa langit, pagsalyatan ng mga dinuhat, alirong sa trono sa Diyos, ipalanog ang mga trumpeta sa kaluwasan. Si Hesu Kristo atong Hari nabanhaw na, pagsadya uta sa dakong kahayagdinan agan, ipakita ang iyong kasahanan, diha sa sila sa imong Hari. Si Kristo nakadaog na puno, ikaw sa'y maya sa kahangturan, nabanhaw na gayon ang kangit-ngit, paglipay o inahang simbahan, pagsadya mahimayan, nagdanag kanimo ang manunubos, ganabanhaw, ug sa awit sa tibuok, katawhan sa Diyos, nga nagkapundok dinhi, kining dapita palanugan. Ang ginumana kaniyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat sa Ginoo nga atong Diyos. Angay matarong ang pagdaig sa di makita nga Diyos,
Atong amahan nga makagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga sa Kristo atong Ginoo, sa tibok pagbato sa kasing-kasing, ug sa labutan pinagi sa tingog sa mga awit, kay si Kristo sa tunay nga mahal, sa utang niya dan mibayan, ug unang salam, pinagi sa binulong dugo ni hugas. Kini mawang piyesta sa Pasko, kano sa giyaw si Kristo ang matud nga kordero, pinagi sa iyang dugo ang gamhanan sa tanang magtutuon, nahimong balaan, mao kini ang gabi, kano sa giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel, gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi, kano sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa salaw tinubos sa tanang kahugawan, nahiuling ato sa grasya, mitubong ngay nusang ato sa kasantos. Mao kini ang gabi, kano sa gilugti ni Hesu Kristo, ug ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madaugon. Katingalang panumbaling sa imong kaluyalang kanimo, o dili masukod nga pagpangga sa imong gumang, aron matubos mo ang ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak, upalaran nga kalapasan, o gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nakaangkuna lang kanamo, sa ingon kanako nga manunubos. Hanggang nining balang gabi nagawagtang sa mga salon,
Nagugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputi. Nagbalag kalipay ngato sa mga masulubon. Nagkuha sa dumot, nagdala ka namo sa kaday, ug nagpaubo sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kano sa ang yuta gitiunay sa langit. Unang tao giuling ato sa Diyos. Ipalalo ang mga propeta sa kaluwasan, si Yesu Cristo among Hari, Buwas sa langit nung amahan, taliwala sa kasadyan nining gabiuan. Dawat ang among sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdaing. Dawata kining silyo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabion. Ipalalo ang mga propeta sa kaluwasan, si Yesu Cristo atong Hari, nga ang kabugason nga dili gayon mo salo, makakaplagon ta sa iyang siga, nga kanunay gayon magdilaan. Si Kristo mao ka ng kabugason, nga bibalik ikan sa minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag, nganhi sa tanang mga tao. Siya ang imong anak nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga higugma ko ni Kristo, gisugdan na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giyon sa niya pagtubos ang katawan sa Israel, ug nga sa pag-abot sa panahon nga iyang gibutan, iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak, aron mahimong atong manunubos. Pinaagi ning pagsaulog sa pastot sa pagkabanhaw, hingpiton utas sa Dios ang buhat sa pagluwas, nga iya nang gisugdan dinhi kanato. Palihog manglingkod ug palong sa atong mga kandila. Kinutlo, gikan sa basahon sa Heneses. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, miingon ang Dios.
Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, ug sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay. Sama sa iyang dagway, ug gipangalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy, aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap, ug kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw, aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabihion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bibisihan diha sa kahayan, inguno ko sa
Ang dili nga tarong sa kaangkuran, sa katuran, ingon ako sa kasapot, ipukiling tabunan, lapaw sa kapukiran, liabot ang mga Espiritu, umagoa ang dahon sa kalibutan. Wadto sa katubigan, hangin, diha sa kabukiran, gawas kanila pagmulagang, nagpuyo sa kalangitan, gikan sa kasangan nagsibya, sila sa ilang Espiritu, umagoa ang dahon sa kalibutan. gitupikan, gikan sa imong puloy-anan, napuno ang yuta sa bunga sa mga labuhat, imong gipatubo ang panilian sa kapatahan, ang mga tanong sa kagahian, sa mga tao, diin mahimo ang pantikan sa yuta. Pagkataghan sa imong mga buhat, Panginoon, diha sa kinaanan, imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat, dayga ang Ginoo, kalahat
Ipadala ang iyong Espiritu upang ang sa kalibutan. Palihog manindog. Magampo kita, makagang tunay nga Dios, gibuhat mo ang tanang butang sa kitelang katahong ug kahusay. Tabangi kami arong pagmatyon, unsa kalabaw gayud ang katinglahan ng bagong binuhatan. Nga pinaginini sa pag-abot na sa hustong panahon, gitubos mo ang imong katawan. Pinaagi sa kapisyo sa among pasto nga mao sa Hesus Kristo. Nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon sa Heneses. Unya, wala madugay, gisulayan sa Diyos si Abraham o gitawag siya. Abraham, o si Abraham mitubag, ania ako. Miingon ang Diyos, dadas Isaak ang bugtong mong anak nga imong gihigugma. Ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyon niya si Isaak. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya. Ania ako. Ayaw unsaa ang bata. Mingon ang anghel. Nasayod na ako, nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo. Kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham, ug nakita niya ang usa ka laking karnero, kansang sungay, nasangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini, ug gihalad pinaagi sa pagsunog, ilis sa iyang anak. Gikan sa langit, ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo maman kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila. Ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
palihog manindog. Magampo kita, O Diyos sugamahan, sa tanang nagtukan mo imong gisaaran si Abraham, nga mahimo siyang amahan sa tanang mga nasod, o pinagi sa pagpagamatay o pagabanaw ni Kristo, imong gituman katong sara. Sa tanang dapit sa tibok kalimutan, imong gipasanay ang imong katawan nga pinili. Mosanong na kami sa imong pagtawag pinaagi sa may langkong pagdawag. Sa imong pagdapit ka na mga sa kinabuhi sa grasya, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sulti ang mga Israelita, papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon aron bukdon nila ang mga Israelita ug sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung nabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Diyos nga nag-una sa kasundaluhan sa Israel, may balhin sa likod. Ug ang panganod nga daw haligi, may balhin usab ngadto sa luyo nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa, dito ang panganod ug ang kangitwit. Milabay ang kagabion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, ug gipasibog sa Ginoo ang dagat, pinaagi sa kusog nga timog, nga gimihuros di tibuok gabii. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini, ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon, subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa moabot ang kaadlawon, gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhan Ehiptohanon, ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang nagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe. Busa, naglisod sila pagpadagan ug miingon ang mga Ehiptohanon. Musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug motikyop ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat,
ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon ka agi sa mamalangyuta, taliwala sa dagat. Ug sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlaw, giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel, ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon ug nanghadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya, si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kawitan nato ang Ginoo, kay gilutok niya sa hinaya ang iyang kaugalingon. Kawitan nato ang Ginoo, kay gilutok niya sa hinaya ang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo karwahe ang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog, mao ang Ginoo, ug siyang akong manunubos. Siyang akong Dios, daygon ko siya, ang Dios sa akong amahan. Ako siyang bayawon. Kawitan ako ang Ginoo, kay gilutok niya sa hinaya ang Ginoo usa ka manggugubat. Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe ug kasundaluhan ni Paraon, iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga puluan, nalurus dito sa dagat nga pula.
Gitabunan sila sa mga tubig sa baha. Nalundag sila ngadto sa kahiladman, ingon ug usa ka bato. Ang imong tuon kamoto Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuon kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Gipasulot nimo ang katawhan nga imong gitubos, ug gitanom nimo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapitin gihimo mo ang lingkuranan, o Ginoo. Ang santuaryo Ginoo nga gitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay hinukok niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Palihog manindog. Magampo kita, Ama namo, hangtod karong mga adlaw makita pa namo ang mga katilan nga imong gihimo kanhi. Kaniya ko imong gitubusang sa kanasod gikan sa pagkaulipon. O karon gitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan pinagi sa pagbumiyan. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa mga pribilehiyo nga imong gisad sa mga anak ni Abraham. Ang lungsod sa Dios ug mahimong tatus nga kapiling sa Israel. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Diyos sa among Ginoo, imong gibanhagan kining gabihuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasigang Espiritu sa pagkasinagop pini sa imong santos nga simbahan. Aron tapos mabagot sa lawas ug sa kalag magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi sa Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimod sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahanturan. Palihog manglingkod. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayog kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawon na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala niadtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala sa makausa alang sa tanan. Ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa, isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
sa gahong ang tuong kamot sa Ginoo kipaya. Dili ko mamatay kundi lilubuhi o isip ko mga buhat sa Ginoo. Ang bato nga kisan ko ay sa mga magtutukod na hinong bato sa kanto sa Ginoo nahilo ki kahibawan ki at tubangan sa atong mga mata. Hallelujah, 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 hallelujah. Paliog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayawon ikaw, O Ginoo. Sayo kayo pagkadomingo sa buntag miadto sa lubnganan ang mga babay, dala ang mga pahumot nga ilang giandam, og nakaplagan nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misunod sila, apan wala nila hikaplagi ang lawa sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga naglibog mahitungod niini, sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga biste. Nangalisang pag-ayo ang mga babay og miduko sila. Samtang niingon kanila ang duha ka lalaki, ngano gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay. Wala siya dinhi, nabanhaw na siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala og ilangsang sa krus. Ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya nahinumduman sa mga babae ang gisulti niya ug na mauli sila og gisigulo nila kining tanan ngadto sa napulog usa ka tinun-an ug sa uban. Ang mga babae mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babae nga kauban nila nanugilo niining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan naguna-una ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae. Busa wala sila motuo kanila. Apan mitindog si Pedro ug nidagan ngadto sa lubnganan. Nitikubo siya ug nakita niya
nga ang panapton nga giputos sa minatay maunalay nahibilin didto. Unya may pauli siya nga nahibulong kung unsa gayud kaha ang nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon akong kaparian, kaninyong tanan, malipayong adlaw sa pagkabanhaw. Nakasabot ko kung anong hinay, siguro wala pa makapanihapon. Okay ra. Happy Easter kaninyong tanan pag-usab. Salamat. I understand that our liturgy tonight is quite long. So ako na lang mag-adjust. Akong homily, akong himuon nga mubo lang. Kay kung akong taason, basig dugay mo makauli, unya dugay mo makatulog, unya di mo makaapil ugma sa sugat, wala mo'y entry nga i-post sa Facebook. Ako'y inyong basolon kay dugay kayo wala ni Father. Anyhow, allow me to share 3 points on this homily. Una, on the point of the image of darkness to light. Ang atong liturhiya, atong gisugdan pinaagi, ang atong liturhiya might be too long but filled with beautiful meanings from the start until the end of this ceremony. Atong gisugdan kaganiha ang liturhiya sa pagpanalangin sa kahayag dito sa gawas. Ngit-ngit, unya ang kalayo lang ang nagsiga. Diindikan sang kangit-ngit atong naaninaw ang kaanindot sa kahayag. Unya ni samot pagyud kaanindot tungod kay hilumang kaayo ang palibot. We know for sure how difficult life be when we are in darkness. Lisod kaayong mawad-an o kuryente sa balay kay ngit-ngit. Maong kung mag-blackout ganing, unya dugay kaayong mubalik ang suga, daghan kaayo tag makita nga post sa Facebook, manawagan, Aniko, asa na mo? Ngit-ngit kaayo, igang. Kining kangit-ngit, dili lamang applicable, meaning physical nga atong makita sa palibot. But this kangit-ngit is also applicable even to our lives. Magpuyo kita sa tumang kangit-ngit, gumikan sa atong pagpakasala. I know pipila kaninyo, gigutom na, pero angay kitang maglipay bisan likod sa kagutom. Tungod kay si Jesus nga atong gisaulog karon, mihawas ka nato gikan sa kangit-ngit sa sala ngadto sa kahayag sa iyang pagkabanhaw. What we celebrate tonight is a celebration of joy because from darkness we are raised and brought to light. Matod sa usa ka manunulat nga si Ella Baker nag-ingon, give light and people will find the way. O kiring gaybuuna, ang Dios nagdanag kanato sa kahayag as He proclaimed, I am the way, the truth, and the light. Mabitaw nga, looking here in front, danag kaayo ang inyong mga dagway tungod sa kahayag nga dala ni Kristo. Ikaduha, the light of truth. Doon na na'y kahayag, but I'd like to make this in particular, that this light is also a bearer of truth. The gospel narrative tells us of the Easter glory. Nakaplagan ang ining mga babae ang lubnganan ni Jesus nga naabli na. Gisugilon dayon ni ining maong mga babae tungod kay siguro sa kahadlok
sa katingala, sa kalibog, wala sila mahisabot nganong naabli ang lubnganan ni Jesus. Their quick interpretation nga gikawat ang patayng lawas ni Jesus. Mao nga dali silang midagan ug miadto sa mga tinun-an ug ilang gitaho nga naabli ang lubnganan ni Jesus. Gawas sa kalibog sa panggitabo, ang mga tinun-an wala mituo sa taho niining mga babae. Wala sila mituo, sanglit ang mga mitaho, ang misulti nila, mga babae man. Dili sa pagpanaway, nakaingon siguro ng mga apostoles ay nagmarites ni gikan ng mga babae. From the culture of sa panahon ni Jesus, ang mga babae walay mga luna. Sa panahon nila, ang mga babae wala sa ligi. Mao na nga even their words of truth dili basta-basta tuuhan o dili basta-basta kasaligan. Kini mao ang dakong problema nato karon. Sanglit niining atong panahon, malalaki o mababay lisod gihapon tuuhan. Tungod kay sa atong kultura karon, ang tinuod himuon namang bakak o ang bakak himuon namang tinuod. There is darkness in lies. There is darkness in dishonesty. There is darkness in fake news. Let us live away from the darkness as Jesus brought us again the light of truth. Ganing, doon ako'y medyo kahadlok. I am a bit afraid in our time today toward kay seemingly people live in a culture of lies. But worse, because seemingly people live comfortably with lies. Kana bang okay ra na, wa man tay mahimo ana, pasagdi ra na, mao naman gyud na, di naman gyud na mawala. Murag di na ta mobatok tungod kay mauna na. Kanang di na ta molihok tungod kay naana na. Kanang wa na tay buhaton tungod kay naana na. Since we live comfortably in a life of lies. My simple illustration is like in our culture today, kanunay natong makita diha sa television or bisan gani diha sa atong mga Facebook news feed, daghan kaayong mga naghanyag nga dunay sabon nga pampaputi. Pero isa ka tuig nang gumamit, itong manggihapon. Pero sige gihapon tagpalit kay we live comfortably in the culture of lies. Kanang usahay, kanang ganahan ta nga dali tang makahulam, natagbuan nato atong inyong kumari, o na kay gusto man lagi mong mahulam, instead nga ang inyong greeting, maayong buntag kumari, ang inyong greetings, ni gwapa lagi ka karon kumari, maski gwapa na'y panudlay, o gwapa na'y panghimuta. Because the next line says, basig na kay kwarta kumari, pautang di. We live comfortably. O ikaw po nagiingnan nga gwapa, dali ra po na scam, pila man. We live comfortably in the life of lies. And this is a special challenge in this Easter season. Labi na tungod kay ani akita niining panahon sa piniliay. There are a lot
facts of seemingly truth that comes around in the society. And yet hope, we could always find its shadow coming from the light and truth of Christ instilled in the mouth of people. Kining mensahe sa pagkabanhaw ni Jesus, dala ang kahayag tungod kay gusto niyang iiway kita diha sa dalan sa pagpuyo sa kinabuhi sa dili tinuod. Ang nabanhaw nga Dios nga isa kanato, nag-isa kanato sa kangit-ngit pinaagi sa pagpuyo sa kahayag sa kamatuoran. Sama sa giingon sa usa ka manunulat, there is only one ideal in the world, which is the light of truth. Busa, hinaot ang pulong sa Dios, mo'y kanunay nga atong giya o iwag sa dalan. Kung dili ganing nato makita nga susama sa kahayag o sa kamatuoran sa Dios, it is always a fake news. Ikatulo, today's celebration is calling us a renewed life in Easter. Kung dunay kabaguhan, new life in New Year, karon nagbago usab kita. Human kita nalingkawas sa atong pagkamakasasala, gidala ni Kristo sa iyang kahayag sa pagkabanhaw. Renewal of life in Easter. Nagbago kita sa atong kinabuhi, isip mga sumusunod sa Dios. Sunod niining atong seremonyas, adunay pagahimuon nga pagbag-o sa tubig sa bunyag. Ug dayon, human sa pagbindita sa tubig, himuon usab ang pagbag-o kanato sa panaad sa ato isip mga binunyagan. Our renewal of our baptismal promises, our commitment as our allegiance before the Lord. It is on this part that we take the life of Easter glory. We renew our lives and become an Easter people. Ang pangutana, kung andam ba kita nga manumpa pagbalik? Andam ba kamo nga manumpa pagbalik karong gabi una? Akong usbon to basig nagduha-duha ang uban, murag di andam. Andam ba kamo nga manumpa pagbalik sa inyong panaad isip mga binunyagan? Andam. Very good. Sanglit andaman mo, ang ako kanay review rani, gusto na kong sulayan kung tinuod nga andam mo. Sama pananglit, kung mangutana ko, sa inyong pagpanumpa, nituo ba kamo sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan? Very good, very good. Likayan ba ninyo ang mga kahigayunan sa pagpakasala? Very good, very good. Likayan ba ninyo ang pagmarites sugod ugmang adlaw? Hindi gamay-gamay na. Likayan na ba ninyo ang pagpamakak? Tunaot paunta. Likayan ba ninyo ang pagpasa sa mga fake news? Because of your answer, truly we celebrate this Easter season. Tungod sa atong kadasig, sa pagpanumpa, pagbalik, ug tungod sa atong kaisog, bisan sa atong katawhanon, tinuod adunay mensahe, tinuod nga ang Dios nabanhaw. And so, manindot kaayo nga atong pahalipayan ang matag usa. Gusto nako nga inyong pikpikon ang inyong naa sa tuo og inya siya happy renewed life this Easter.
Happy renewed life this Easter. Ang tanan na bag-o kay andam nga manumpa pagbalik sa pagpuyo sa kahayag ilabi na sa kamatuoran. Pero nindot pod para di mangluod ang wala, pikpika pod ninyo sila. Og ingna ninyo sila, bawal na ang marites ha. Reminder, tawad kay today, we will renew our lives as Easter people. Sa katapusan, sama sa gingon ni St. John, God is light. In Him there is no darkness at all. Sa panahon sa kangit-ngit, hold firm this Easter light that represent truly the light of Christ. Happy Easter kanatong tanan. Palihog manindo. Mga inigugma diyan ni Kristo, samtang ang atong isuon muduol sa mga tubig sa pagkatao pag-usab. Tabangan nato ang ato mga pag-ampuhang yun nato ang Diyos ang amahan magkagawang paghatag pinaagi sa iyang kaluoy ug gugma. Mga inigugma din mga muyo kita nga mapausanon. Aron ang grasya sa Diyos amahan nga magkagawang sa tanan ibubuon ta ining tubig nga ikubunya matipon unta diyan ni Kristo ngadto sa mga anak nga sinagogue. Sila nga mataw pag-usap gikan ining tubig sa bunya. Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Santa Maria inahan sa Diyos, San Miguel Arcangel, mga balang anghel sa Diyos, San Juan ang magbubunyag, San Jose, San Pedro, San Pablo, San Andres, San Juan, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Ignacio, San Lorenzo Ruiz, Santa Perpetua, Santa Felicidad, Santa Ines, San Gregorio, San Agustin, San Anasio, San Basilio, San Martin, San Benito, San Francisco, Santo Domingo, San Francisco Javier, San Juan
Juan Vianney, Santa Catalina, Santa Teresa, San Roque ug San Isidro, San Juan Pablo II, San Juan 23, San Pedro Calungsod, Santa Teresa sa Calcutta, kamong tanang mga santos ug santa sa Dios, Ginoo magmapanguron ka. Sa tanang dautan, sa tanang sala, sa kamatayong walay katapusan, tungod sa imo baganhi ka namo, tungod sa imong kamatayon ug pagkabanhaw, tungod sa imong gasa sa Espiritu Santo, haloy kaming mga makasasala, tudloy panalipdi ang imong simbahan, panalipdi ang among Santo Papa ug mga kaparian, ipadangat ang galinaw kahiusa sa tanang katawan, dasiga kami sa among pag-alagad kanimo, santo sa imong grasya kining tubig, alang sa imong mga anak nga mataw pag-usap. Ginoo pamatia kami, Jesus anak sa Dios nga buhi, Kristo dungga kami, Ginoong Jesus dungga kami, Magagahong ug tunay nga Dios, umari ikaw nining sakramento sa imong gugma. Ipadala ang imong Espiritu sa pagsagop nga ni kanila nga matao pag-usabing sa bundiya. O ang buhat sa among pausanon nga pagpangalagan o dangat uta sa kahingkitan, pinaagi sa imong gamhanang puso. Kini among ipangayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O gamhanang Amahan, ikaw naghatag ka namong grasya pinaagi ning mga timailang sakramental nga nagdadugtong kanamo sa mga katingalahan sa imong dili makitang gahom. Diya sa bunya gigamit namo ang imong gasa nga tubig nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya nga imong ihalad dinhi ning sakramentuhan.
Sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, ang imong espiritu nagkalihok ibabaw sa katubigan, aron sukat ni ato mahimo kini nga tinugdan sa tanang kasantos. Ang mga tubig sa dakong lunok imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag nga magawatan sa sala ug magpasugod sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat nga pula, gidala nimo ang Israel gikan sa pagkaulipon aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga naluwas sa kapos sa sala pinaagi sa bunyag. Dito sa mga tubig sa Jordan, ang imong anak ibunyagan ni Juan o sa Espiritu inihugan. Nagbuot ang imong anak nga dugo o tubig, mubuhagay ikan sa iyang kilid samtang nagitay siya sa krus. Uban sa iyang pagabanhaw ang mga tinunan iyang gitugon. Lakaw kamo og tudloi ang tanang mga nasod, kunyagi sila sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Usang amahan, tanawa karon nga mahigugmaon ang imong simbahan ug ablihang alang kaniya ang tuburan sa sumiya. Pinaagi sa gahom sa Espiritu ang grasya sa imong anak ihatag sa tumig niining tuburan. Ang tao sa imong larawan imong gibuha sa sala siyang ugasin dinha sa bagong pagkatao pinaagi sa tubig sa Espiritu. Nangamuyo kami kanimo mahanap sa imong anak, ipadala ang Espiritu Santo, dinhi sa mga tubig nining tuburan. Ang tanan nga gilubong uban ni Kristo, dinha sa kamatayon pinaagi sa bunyag mabanhaw sa buntang uban kaniya, ngadto sa pagkabagkos sinabuhi. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga tuburan sa tubig dahilang Ginoo, hatagin siya himaya o pagkain hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong Ginoong Diyos nga iyang panalanginan kining tubig nga iyang hinimo o nga atong gamiton alang paghandom sa atong kaugalingong bunyan. Bagunutan niya ang atong pagkatao o gampingan ng takita niya nga maunuman sa Espiritu nga atong nalawa. O Ginoong among Diyos, karong gabi una ang imong katawan nagtukaw nga nagampo. Ubali kami samtang nagapandong kami sa mga misteryo sa imong pagpamuhat ug sa labaw kadakong misteryo sa pagpangluwas. Bendisyonin kining tubig nga makapalambot sa pinhi dinha sa kaumahan ug naghatag kanamong katagbaw ug kalimbyo. Imo kini ihimong sulubuhon sa imong maayo pinaagi sa tubig. Ilawas mo ang imong katawan ug itagbaw mo ang ilang kauhaw dito sa kamingawan. Isangyaw sa mga propeta ang nga ginamit ang tubig maghimo ikaw bagong kasabutan uban sa tao nga pinaagi sa tubig nga gibalaan ni Kristo dito sa Jordan. Gibago nimo ang among makasasalang kinaiyan diha sa pagluwas sa maghatag bagong pagkatao. Itugot nga kining tubig magapahinumdom kanamo sa among dunia o paampita kami sa mga kalipay sa among maigsuon nga gibunyagan ngadto sa misteryo sa Pasko. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga hinigugma niya ni Kristo, pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usap ilubong ba ni Kristo pinagi sa bumiyan, aron mabanaw uban kaniya nato sa bagong kinabuhi. Karon nga, natapos na nato ang pagsaulog sa Quaresma, bago nato ang mga saad nga atong ihilo sa adlaw sa atong kaugalingong bumiyan, kadusag isalikuhay nato si Satanas o misaad kita pag-alagad na magmakanunayon sa Dios diha sa imong santos nga simbahang Katoliko. Usa, nagsalikuhay makamukang Satanas, Nagsalikway ako. o sa tanan niyang mga apuha, Nagsalikway ako. o sa tanan niyang haylo, Nagsalikway ako. nagatuba kamo sa Dios nga mahan na makagaw sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako. Nagatuba kamo ka ni Kristo ang iyang bugtong anak, atong Ginoo nga ginak ni Maria Berhen, gilansan sa krus na matay galubong na banaw gikan sa maminatay o karon nagalingkod sa puros kamahan. Nagatuo ako. Nagatuba kamo sa Espiritu Santo, sa santos na simbahang Katoliko, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga tala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon, Nagatuo ako. ang Diyos na gamuhan ng Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, mihatag ka nato og bagong pagkatao. Pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo o mipasay sa tanan nato mga sala. Bantayan ang takitan niya aron magpakanunayon kita sa atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Amen.
Kini atong pagsaulog sa pagdaog ni Kristo batok sa sala ug sa kamatayon. Ipadangat kaniya ang atong mga pag-ampo ug moingon kita, Dios sa kabanhawan, dungga kami. Diyos sa kabanhawan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, mga kaobispuhan, kaparian ug sa tanang lumilihok sa simbahan, nga sila magmadasigong mga lagad sa katawhan sa Dios, diha sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kabanhawan, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga sila makasunod sa paniguingnan sa nabanhawng Kristo, nga miula sa iyang kaugalingon tungod sa iyang pagigugma. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kabanhawan, dungga kami. Alang sa mga nagpuyo sa kangit-ngit sa sala, nga ang kahayag sa nabanhawng Dios maglamdag kanila ngadto sa dalan sa katarong. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kabanhawan, dungga kami. Alang sa mga bagong nakadawat sa sakramento sa bunyag, o alang sa tanang mga binunyagan, nga maligon sila sa pagpuyo o magtuman sa ilang panumpa sa pagsalikway sa sala. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kabanhawan, dungga kami. Nga panalanginan sa Dios ang atong nasod, pinaagi sa usa ka malinawon ug malampuson nga umaabot nga piniliay. Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kabanhawan, dungga kami. Alang sa tanang nangamatay, nga makaambit sila sa himaya sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kabanhawan, dungga kami. May gugmaong amahan, imong gibayaw sa kadungganan ang imong bugtong anak nga nagpakamatay alang sa among kaluwasan. Tabangi kami sa pagsunod kaniya, aron kami makaambit usab sa iyang mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinahagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Kalibutan ko sa matang pinadawang tinguangpan na po sa tignamat sa matang mahimukining ng kalangan sa among kinabuhi. Dahil kung sa matang ko sa mga makinig ng sa among kinabuhi.
Mga igsoon, pag-aampo kamo, aron nga ako gangin yung sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos na O Ginoo, dawat ang mga pag-aampo, mga halat sa imong katawan, tinabangan sa imong grasya. Kining misteryo sa Pasko sa among kaluwasan maghingpit unta sa makaluwas nga buhat, nga imo nang gisugdan dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos naman, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayon, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining gabi una nga mahimayaon, kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayon ang matun nga kordero nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya nga among kamatayon, ug sa pagabanaw giuli niya nga among kinabuhi. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pagawit sa imong himaya, diya sa walay uno nga Panginoon. Santos kid ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat pinaagi sa imong anak sa Kristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ang mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasay kahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, aniya kining mga gasa, himuha kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga sa Kristo among Ginoo nga misugod kanamo pagsaulog dining misteryo. Niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagitapusang panihapon, may kuwasya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab o miday. May hatag nini nga to sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kining Panginom ka mga tanan kay kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alang kanino alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayan, gagiantos na sa Kristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayon nga pagabanaw, sa iyang pagkayab nga sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-andi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo'y pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatay na kapahing uli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialamahan sa iyang lawas o dugo, mapuno sa Espiritu Santo, o mahimo sa kalawas, o usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni Senior San Miguel Arcangel, ug sa tanan mga santos nga among gisaligan, nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Tugot amahan nga kini nga mong sakripisyo nga nakiteuli nga namo nga sa atong panahingalaay makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligo na diha sa pagtuo paghigugma ng imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Cosme Damian among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa mga tubangan. Dugtong nga diha sa kadait ang tanan mo mga anak na wala man naghiusa dinhi sa tibok kalibutan. Mapaunguron padayon na ang imong sa imong gingharian ang among mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga imo mahigala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, man kaniya, diya kaniya. Giyadag na kanimo makagahong nga amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon mag-aam kita samahan atong awito ng mga pulong gagitudlo ka nato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasabot. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko ganinyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sigo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon at ipakita ang timan sa itong panaginig sunay. Happy Easter kaninyong tanan.
Kini mong kordero sa Dios nga nagawangtan sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Ang lawas ko ni Kristo magampi ka nato sa kinabuhing dayon. Akto sa espiritual nga pagkalawat. Akong Jesus, nagato ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sa anglit dili kuman ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon. Nganha kanimo ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampun kita, O Ginoo, una kami sa Espiritu sa imong gugma, isaulog na namang misteryo sa Pasko sa pagpagamatay, pagkabanaw sa imong anak. O gipakaw na kami sa iyang mga sakramento, ang iyang dakong gumalang kanamo maghiusaw da kanamo diya sa gugma alang sa usag-usag. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Ugma ang atong sugat alas 3 sa buntag diha sa atong Municipal Plaza. Atong pasalamatan ang atong mga altar servers, atong mga lector, MBG, ushers, collectors, alang sa atong seminarians usab, sa atong St. Michael Parish Choir, sa DXSM FM, alang sa atong radio o Facebook live streaming, uban sa atong mga kaparian nga niya karon dinhi, uban kanato, Reverend Father Renan Elostrisimo, Reverend Father Dennis Ruiz, Reverend Father Eulogio Junio, sa atong humiles ganina, Reverend Father Ramses Onyes, sa atong SMCC President, Reverend Father Roniel G. Babano, uban sa atong Parochial Vicar, Reverend Father Rinier Dancy Di Castro, uban sa atong Mass Presider, Reverend Father Celso Inlaluna, usa ka masipang pakpak. Palihog manindog. Ang Ginoo manang kaninyo, palihog sa pagdukog atong pangayon ang panalangin sa Dios. Manalangin o kaninyo ang Diyos nga makagawom sa tanan, nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa sala. Amen. Og siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, matubukon ta kaninyo sa maganti sa kinabuhing walay tinutuban. Amen. Uguman nga sa mga adlaw sa pagpasakit sa imong pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat uta kamo nga malipayon pinaagi siyang panabang sa mga pangilin nga sa ulugon uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Ug ihangyo na ako mga kaparian sa pagpanalangin sa ato mga katawhan. O manalangin kaninyo ang Diyos nga magagawom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng atong santos nga misa, dala ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.